Hi mga ka-Ronbel! Kumusta yung Sabado? Another relaxing day sa mga way trabaho ba sa Sabado ug Domingo? Sana all nasad! Sa mga naitrabaho or busy sa balay, sit back and relax while nagtanaw mo ani nga video, 1 minute and few seconds ra bitaw, tiwasahang tud mahuman, okay? Salamat kaayo! Scallop atong lutuon karon, simple ay kaini nga version. Pero bisa unsa pa naka-simple, dapat first things first, hugasan gid og tarong. Gihugasan dyan akong tubig ug tarong. Gihuman ako ang kanta nga happy, talana, it's so nice to be happy. Gikan sila na hangtod mahuman, naghugas og tubig ana. Nya paghuman sa tubig kay ako din siya gipuga or gihugasan og suka. Nya pugon to siya tarong, ihuwad itong suka, hugasan na po akong tubig. Ang scallop shell of Saint James di ay believed to promote courage, strength, and hope. Ang origin niya kay katupang Middle Triassic period katong 240 million years ago. Ang scientific name niya kay Pictinidae. Of course, nagi siya benepisyo niingon ang WebMD nga gi-review ni Jobin Bigyom nga kani siya kay widely considered one of the healthiest seafoods. Made up of 80% protein and sporting a low-fat content, they can help you feel fuller longer and are rich in vitamins and minerals. Sa mga na-allergy, i-avoid yun. Happy na akong Sabado with Scallop! Enjoy your Saturday lunch! Mga ka-Ronbel gums!